Ang Ginoo nagtawag kanato no nga manglakaw ang isang iyo ang mayong balita. Dili lang kini pagsangyaw kundi masabtan ang mayong balita no mao man ang Pentecostes nga gipadala ang Espiritu Santo o lain-laing pinulungan ang giistorya gigamit nya nagkasantunay sila no. Mao man masabtan una ang Vaticano II dayon gihubad ang Biblia ngadto sa lain-laing pinulungan ang masabtan ang pulong sa Dios. Mao gina kanang masabtan muna ang nindot kayo kon ang mga kasaulugan no labi na ang misa nga ginahimo kini pinaagi sa pinulungan sa mga tawo aron masabtan kay mao man gini tumong masabtan pagtulungan sa Ginoo no. Kung Tagalog, ang misa Tagalog, kung ang mga tao Bisaya, Bisaya ang mga tao, kung Ilonggo, Ilonggo ang mga tao. Ang misa Ilonggo, kung Ilocano, Ilocano ang misa, mao man ang masabtan no. Kay hibalo kita nga naa man gyud ang garbo no, iban mga tao nga gusto gud Latin no. Kay naa ang garbo no. O in English ba nga misa na ba daghan na. Diba kita nga para sa Ginoo wala ka na merito kung naay garbo no kay Ginoo nagpaubos man gani no pagkatawo kabos balay-balay wala lubnganan no gani ang mga misa sa mga kapilya gubaon nga kapilya mas naa dito ang Ginoo iyang presensya kaysa kadong bulawan nga mga katedral no. Kay paghinumdum kanato nga si Kristo man sa kalibutan no natawo sa pasungan no wala gay balay no. So say magpagarbo man di mga tao di magsimba sa kapilya kay gamay no init ato sa aircon wala man na no kaya ang dalan sa kalabasan crossman no so ano daghan ang subay pa sa impyerno tungod kay ang gusto sa lawas kat bang komportable nga kinabuhi walay mga sakripisyo walay mga cross no. So ang tawag gid sa kanang pagpaubos no malipay kay sa Ginoo nga ang mga buhat nato nga maayo tinukbad gani sa gugma nato sa Dios no diha sa pagpaubos dili ka na mga garbo kay dunay mga garbo nga atong panghimo dinhi nga mga maayo so gigantihan na mata matod pa sa Ginoo gigantihan na kamo no gidayeg naman sa mga tao no so wala na ganti sa Ginoo so kita gipinunduman nga maabot ang panahon nga ang Pentecostes no ang pulong sa Ginoo masangyaw gid kini sa pinulungan sa mga tao dali kini masabtan no. O gusto sa Ginoo ang pagpaubos siguro man ta ang sala batak sa Espiritu Santo dili ang pasaylo kay sala man sa garbo yung garbo man no man kaaway garbo bali kayo nato kanini ang paggarbo no magpaubos kita kay mabalik man ta sa yuta no di husto no nga naa kanato ang garbo tungod sa itong mga buhat mga pagampo pagsimba pa nanahan kita itong mga dagko nga mga balian ng puanan mga basilika katedral ang choir no o nga bungga kayo ang kanta labi na pinulungan nga gamit ang dili sa atong kultura no pinulungan ba sa Latin o in English ba o sa pinulungan so ta makasabot na ang mga tao tunga gid sa Ginoo nga ang iyang pagtulon na masabdan pag-ayo masabdan lang kini pag-ayo kun ang pinulungan nga gamit pinulungan sa mga tao